welcome back to our YouTube channel. So na Midiron. What? Sa Kambituon. Sa Kambituon inabangga na Miss Elang Lolo Baler kay ngayo miog. Tambis. Guess what? O kanang nasang loyo muna. Nagkuha ng mga tambis. Ngayon may tambis. Diri silang Lolo Baler. Na diri silang manager og si Buki og si manager. Ang murag na og tambis mo ni nangala si manager. So guys, kung kisa ditong ganahan og mopalit og mga seedling nga mga kuan diri na seedling sa unsay nga na Limoncito na diri kikeo. Ito lang bas kikeo oy, kakao na seedling sa kakao, may mga buwak diri. Daghang mga tanom. May pakit-on ta mo. Mag-tour ta diri. Na diri ilang mga seedling. Guys, kani kuan murag makupa maguro ni nga seedling kani siya seedling ni makupa. Oh, ganahan mo palit. Ari lang mo dire na poy. Kani unsa na siya nga seedling eh. Kaila ni. Basta daghang mga seedling ra guys, no. Nagkasi-kasing mga seedling. May daghang mga seedling sa kakao. Kakao, oh saan rambutan eh? Daghang seedling. Rambutan. Napul sila minarkot nga bayabas. Oh. So ganahan mo palit. Ari lang mo diri sa Kambituon, Inabangga, Bohol. Highway ra ni siya na. Highway. Dool ra kayo. Dali ra kayo ni matudan. Ano tang manok. So balik to diri guys, kay nang hamig tambis. Wa pa diri si Lolo Baler ang iyaharang asawa ang nga diri. Kay tu ako na sa ilahang baul kay bawo nagunsa ka dito. Yes. Night chicken dire. Chicken nuggets. Balingay. Farm. Balingay nga manok. Namuha ang mga katambisan. Gitin ko nga bayarog tambis yo. Masal yung farm mo ay. Napay puti nga tambis ito. Puti on. Nay puti on oh. Tambis puti. Maz in town maz hay na baka oroy. Umang ka nagpakita ka namo. Basic is Maz. Si Mads din kita ngapal. Loya mo mo sige tangkal. Maz ikaw na Maz kanang tangkal. Si Maz ug si Rina. No. Na din hiya. Injured. Ano ba isa ka ang manok? Ano ko? Aw. Oo, yung mata sad, yung mata. Murag na sila yung mga kuan ba something og sa tao pa kanang mga kuan person with disability niya. Guys na nagagito hinog oh. Nagpanilap na mga katawan ni ari kay gusto nang mo kabhab sa maong mga tambis. Bota ko nang gana. Kita kids sa taon niya guys. Mangha sa mi ha. So guys. Mangha na mi tambis. Kaya mong kuhit ita mga kadag-agwan sa kadopa. Ginoo ko. Ikasaw na ha. Okay. Patay, nahog. Ibaw. Hindi man ba? Kanang gamay. Asa ha. Gigi. Tari gamin. Kapil ko. Wow! Hindi pa. Cuma mana usah naman ang sama ay. Di man may magdito. Abe. Ni sama ta. Hoy si Duda. Da, ito layo. Palayo po daw. Binuang mo na yung mama ni. Tayo. Isod kay na man diyan. Ay, daot man lekod. Bog. Kali tong pusing. Hi guys. Welcome to my channel. Welcome back. So guys, nagbabalik na po kami. Oh no!
kalabubo na lagi sa hindi ari kay nanguha sila tambis. Tagakan ba na dudo gipulit. Unsay mong gianhima? Buka og tambis. Ngala si Madir og tambis. Ngala ka ma? 20 ka. Hello. Ang tambis. Patay. Kadaghan baron. 20 kuno ka puno ang tambis. Napoy bata diri na naningkamot in town si Sao. Iba eh. Inait, let's eat guys. Ay, ano siguro. Lami? Lami bi? Lami ba? Tambis. Ani, nagkatuwa. Li. Ba silang manager dere na busy na. Ang kalagubo na. Tapos lang. Daghan to kayo namuwa oh. Patay na to na lagi. Ako na. Kawa na wagid kapugong si mama kinangala ko na siya na nag-ub na siya oh. Kumbati. Si mama. Taan po nagamay oh. Kumbati ba siya? Asa ka uy? Uy. Abe ako ng isa. Asa daw? Ako ng isa. Mutilaw ta guys, tilaw ta. Ani na siya. Baw. Tamis. Tamis siya guys. Amida. Naman ni dia oh. Berap tanding. Tubigon ba? May tubigon. Di ini tubigon may klaro ini. Ang paglara. Padayo na baro no eh. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Darling. Ni, kali. Hala, madakaran. Ito dah. Sus mengenang ba. Uy, hindi ka magpusil. Kaya lagi na siya ma. Model. Siguro na dere. Na may model are. Pusing man. Lo. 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 Naoro ba? Lo. Nagnangin dyan na. Sana, hingsaka na lagi Facebook na wa kagwanta. Tambis. Tingnan tambis. Kanay man yung kuan kay puti. Ah. Kumbate dyan si Jao, kakaunon si Jao puti, ganiharan na nag-tripping anang puti. Sama niya tagak may. Isaw. Uy, nagkumbati na mo diha. Ako may buki. Imuha nito ng dagat. Kare lang tulo. Tama. Tawa. Bigdaw. Isaw dalan. Si ana ay nagkuan bukna hindi ma. Habay mo nang gipada dyan na. Ka ito na natin dyan na. Ito ra guys. So guys, naray kuha nga tambis. Nara ag among kuha. Dede na among kuha kay di man kami nanguha. Gikuhaan ni sa asawa ni Lolo Balem. Sa kain taon nito sa atok. Nagtughit kaning mga tambis. Naadagan kayo. Kaunang gamay Sa kasilupin. nagkaon Usa kasilupin kini lagi. Lami. Ito kunti. Nagko kayo guys. kabas buki nagbabaw. Sibuk na ito pa sa babaw sa kuan tambis. Asa man makita pa din. Kuan. Lagi. Tamis. Ay, kubulig duyan. Gira gira. Nganta. Hoy, buknay. Ay, ako na lang giwabot eh.
So, hello guys. So, namin dali kumbati na may dari kaon ng mangga na. Mangga naman yun, tambis. Among tambis na kalalay color na ay whitening. Kaning napoy red. Tapos pa pink din si pink. Napoy ka na murag maroon. Maroon. Tulo ni ka klaseng color sa tambis. Ay, pakita. Wow. Maroon. Maroon. Na white. Na pink. Violet. Manager, oh. Manager. Nawa among uhaw. Biting. Uli po na mo kuan po may magsingal. Wow! Okay man. Susi. Balik ka. Oh, biting. Hapo sa nagpahayahay dito dyan. Sana all. Sana all hayahay kayo. Ayoko. Tamis ang white. Mukbang. Sumo to guys. Nangahubog mis among gikaong tambis. Nangahagba ng mga kataw. Matod pa ni Buknay. Nahubog ko na siya sa tambis. Apuchi. Pamain na lang po. Ngayon na pa. Ano po, pamain. Nagigiring. Tapos manager, halo, patay. Hugmak ng doyan. Apuchi. Nagbibisitir si Kuan. Manager. Kiri-kiri. Init kayo guys. So guys, maora to ang among video karong adlaw. Kapoy mas among huygor. Ay mangha na migbakupa na pud na pud daring laing panimalay na. Nanguha silang manager og magkupa. Sige guys, maora to. Bye-bye.